Aduna ka ba'y suliran nga nagumon karon sa imong galaman nga dili nimong makaya nga ikaw ra? Ato ka ng dungagan. Pinagi dinhi sa programang Kini ang imong suliran. Kini ang imong suliran. Suluha. Kini ang imong suliran. Suluha. Kauban ang dili tantong bantog nga magtatambag sa radyo. Kuya Helen. Kuya Helen. O karon, ani ana siya. Ani ana. Thank you! Ani na sa mga hingala sa kaduang hugna sa itong tulumanon. Kini ang imong suliran suluha. Yours truly, your Kuya Helen mga hingala. Dinhi sa kini ang imong suliran suluha. Ang atong tulumanon giatod kanato sa 100% nga herbal, safe og epektibo, mao kini ang Power Cells Herbal Capsule. Even ang inyong Kuya Helen ani mga higala kanunay nga magtumar niini ang Power Cells Herbal Capsule kay akong napamatud-an mga higala nga pinaagi niini. Ha? Mahimong dili ta kapuyon sa ato mga trabaho. Ma-inlove ta ha sa ato mga trabaho mahigala. Siyempre, kung agresibo ka o malipayon ka sa imong trabaho, mahimong mabinungahon ang imong trabaho. Nindot ang outcome sa imong trabaho basta lagsi ka kanunay. O na-experience na ninyo na ingana? Bueno mga higala, sa padiay no, ato na ning pasalamatan ang ato ang sponsor mga higala no. Walay lain kundi ang takoy merchandise. Kaya ang takoy merchandise mga higala sa kanunay nagabaligya gihapon og mga butang nga mapuslan mga higala. Ha? Unsa man ning mga butang sama aning mga higala gibalang baligya karon oh. Kini ay nga kating uwan na lagi dagaglamok. Kini ilang moskitero nga ginama sa tabla. Dagan baglamok sa inyo diya mga higala. Ayog ingna nga wala. Kay gani bisan sa libro na ay lamok. Kung doon ay lamok, pag moskitero o ginama sa tabla. Okay? Bueno, ito na ning pag-ablihan mga higala ang sulat, anong zipper. Yan, nabri na. O giingon din sa atong sulatan po mga higala. Tara ni brown out kalit. Ayan na. Kuya Helen, sugo sa maayong pamatasan. Tuguti ako sa pagpangayog katahoran kanimo. Ingon man sa mga suki nimong tigpaminaw. Kuya, nagpadala ko og sulat kanimo kay nasayod ako nga usa ka kabok doktora o abogada. Kuya, sige naman nagkuya ning tawhana o. Kaya na si sender. Itago lang ko sa pangalan nga Irene, kuya. Nasa hamto nga pangidaron. Doon ako iyab kuya nga itago lang po nato sa pangalang Junjun. Kuya, abi ninyo, mura biya og usahay dili katuhuan ang ako ang kaagi sa kinabuhi kuya tungod kay mura bag ka ng itawag sa English og ionic. Ako, may kasabot kaya na kuya, pero may giingon nila usahay god. Ako kuya, dili ko ganahan og lalaki nga dunay tattoo. Ay hugawang ko. Di ko ganahan og lalaki nga kanang
dirty look. Ganahan ko kuya kanyang macho niya limpyo tanaw murag sikuan ba? Kanang mura-pare pag naong ni Willie sa Nico ba? Bayo. Gani kuya, aron masabtan niyo ang tanan. Mao kini mga hitabo. Oh, unsa ba nahitabo ka nimo? Nga naghilak naman po ka diha, Erin. Ma. O sortehe ko, oy. Ayaw pagsikigilak diha. Ma. Tigbulag mi ni Munding. Bayo. Unsa? Abi na ko forever na gyud na inyong gugma kay nagsinaaray pa mo. Abi ganina ako ma forever gyud mi. Na. Di gid nato day matag-an ang panahon. Unsa mahinungdan ganong nagbulag man mo? Ipili man gud niya mga pagpari ko na siya. Bayo. Unsa? Gipili gud niya nga magserbisyo sa simbahan. Oh, ma. Na. Pagkasayang. Bagay man ginunta kaayo mo. Kay si Munding, kung imong tanawon mo politiko kay now. Bayo. Pagkasayangan ninyo. Nagsuwat-suwat pa mo sa inyong pangapangalan diha. Sa ilawom sa kahoy nga lawaan. Bayo. Ulaw lagi kayo makay. Sa Facebook. Dagan pa kami mga picture dito mga Munding and Irene forever. I swear. Maulagi na. Pero sige lang anak. Ayaw lang si Rad ang imong kasing-kasing. Padayon sa paghigugma. Kadaghan pag mga lalaki. Ma, kung may gugma, manggaling ko pagkabot sa panahon. Gusto na ako ka ng pareha lang gyapon kang Munding, ma. Nga, murag politiko bitaw, ma. Dakog tiyan, pero bagay po. Bayo. Anak, basta, ayaw ka wala sa paglabo. Ayaw silhiang, ayaw sinadiang imong kasing-kasing. Uy, Helen, tuod man. Dugay kay ko naka-recover kuya. Tungod kay grabe gyud akong gugma. Ngadto kay Munding kuya. Pasalamat kay ko kay na akong duha ka mga friend ako nga mga bayot nga nagtrabaho sa brigada General Santos. Si Miriam Undi. Muna day. Dili ka dapat nga magpa-apikto-apikto. Mao Jud na yung importante. Oo dili magpa-ako mga lalaki ra na. Ay nako. Ay daghan ka garsonis oy. Ayaw paulipon na ng gugma nimo. Masulti lang ng inyong duha.
Kay ka mga madisperada naman kay bugnaong. Uy, sa naong lang Ay, bidisperada. dili ka maging ana, ha? No, no, no. Dihins ka mag-ana yan. Ay, dihins ka magkakak, ha? Oh, di ka kuan, jukens. Bayo. Pero love kay na ko si Munding. Well, kay Baluming, alab ni mo si Muinding. Mao But, niya. Pero saan man na nagpari naman to siya. Ihatag na lang ang iyang kagawasan. Uy, day. Dagan pa kang ikal, das kilig-kilig. Magmadre na lang pat siguro ko. Butang oy, no, dili ginamay mo. Sa ipot, imong ipasabot, ha? Magpare siya, tapos ikaw magmadre. Unya, mo adto ka dito sa kinini ang kuan? Kumbento. Kumbinto? Nya dito magkita mo? Makasala lang gyapon mong duha. Ayaw na. Kay base niya na kalbuhan na mo sa obispo anag masakpan mo. Kataw, anak! Inay! Bakit anak? Nay, saan po ba ang Pacific Ocean? Hay nako anak, ikaw talaga ha? Kung saan mo nilalagay mga bagay-bagay mo ha? Pag nawawala ako yung hinahanapan mo. Ay! Okay ka! Ba't sabi mo ang bawat sawi mula sa iyong mga bigati ang laman ng isip mo't damdamin alaala ng pagmamahalan natin ngunit ba Kuya Helen, taod-taod po ko nga. Wala, Jude. Manambaling sa mga lalaki, kuya. Gani, kung makita gani kong mga lalaki, mulingyaw gani dayong ko. Ay, pananaw na ko sa lalaki, kuya, murag, magpasakitay ba, ana? Gani, kuya, o sa kadlaw ni ana, samtang nag-uban mi ni Kuain, samtang nag-uban mi ni Charluna, nga bayot, og si Marian Undi. Nabot ang panahon kuya nga nagkabangga mi kuya. Nagkabangga mi og usa ka lalaki. Gani, mao ni ang mga panghitabo kuya. puso mo kung sakali mang ika'y Kamu na lang kuha nitong pagkaon ka. Kamu na lang pagkuha dito. Kamu na lang. Ay, sige, ha? Ay, nya okay ra ka diri. Ayaw pag masalubon. Oo. Uy, gini kami lang pa sa magkaon, ha? Magwatsa ko kuhaan sa to gani yung CR sa ka diyo. Sige. Ay, sige, wala problema. Dito na una ko. Wala ko gusto unahin. CR una ko. Oh, ay, ay, ay. Sorry. Sorry kaayo. Sorry kay miss. Saning lawas ani niya, oy. Nahulog yung panyo. Sorry. Yung panyo ni miss. Sorry kayo miss ha. Sorry kayo. Okay ra. Sabi nito, hana, oy. By the way miss. So, okay ka na, sir? Okay na. Ay, tapos sige. Gusto ka na ng babae ba? Wala problema. Gusto mo na mga miss? Relax lang, Brad. Relax lang. Ay, pasensya ka na miss. Bodyguard ako. Saman mo. Bodyguard ako miss. Ay, brother ba ito sa tungkwan? Bodyguard ko. Kung pili mo, dato ka? Ikaw ba? Bulabugon ko. Bodyguard. Pareha ba ito, kwan ba ito? Brother ba ito? Pareha ba ito, kwan? Gaw. Miss, kwan na yung mga tao gama sigma na yung. Mao ba? Pasensya na akong kauban miss ha. Oh, okay ra. Oh, Wala ka na unsa? Wala ka na sakitan? wala man. Mayo. Excuse me na lang di ay. By the way miss.
Excuse me na lang, excuse me. By the way. Oo. Oo, inay. Si by the way. May buta na script ko, by the way. Oo. Ako des, John John. Oo. Wala mo ko nung tana. Ano ganin ko? Oh, nya. Excuse me ha. Kay Excuse me dia. Excuse me be. Awa di ha. Tutok ng tuhanan ni. Sorry. Bapa mo kayo good. Guwapa. Excuse me dia. Di maamin ng damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Grabe, walay taxi karon. Mo jud ay isa man ni. Oy, asa Lagi mo mo mga taxi abot karon? ng tagamay. Uy, ano ibang mga taxi? Alin lang kita maglinya Ya, lang oy. kita bas hindi ay, di ba? Di man ko na ako makontak akong tiyo nga si Willie sa Nico, driver man tog taxi. Siguro tulog tas pansitan. Ay, lagi Alam na ay, natin naghantak. Oh, naghantak to si Willie sa Nico. Sige lang, paabot lang kita unsay kuan. Buti mga taxi driver uban oy mga salawayon kaayo purya lang sa maayo bitaw. Ana gina mga nga na mga taxi driver. Hello? Oy! Sakay mo? Unsa? Sakay ba mo? Oh, sorry. Dili mo sakay. Di sakay diri, miss. Kinsa man na siya oy? Da. Sige, tanan. Nakabangga na ganina nako. Si Junjun man day pangalan ana niya. Ikaw ay taxi ron. Ba? Matulog ang taxi ron. In fairness, gwapo siya ba? Teka, naman tuloy, dali. Mga tattoo. Kamuntulog dali. Di ko gananan siya. Oy. Hey! Ay, murag manakay na lang ta. Hey, hatod mo! Masakay na lang ta, oy. Ayaw, oy. Kanam na kay na ta, uy. Na. Isa man paabot na diri wala pa yung may taxi. Tingin no. Ba't maulaw ko, oy? Sabi di ba mo do? Maulaw ko. Maulaw mang kugot. Sige, maulaw Sige man na, ka, uy. ulaw ka, bisag kwarta eh. Hindi ka maulaw lang yapong ka. Sige, biyan ka na mo. Kami Ay, manakay mi ni mo, Junjo. Junjo, ba nga na ya? O, manakay mi. Dali! No, kay... Oh, bago pa na Amo, pala ganda, sa kinan bahala ba? Bago mo, pa ha? na. Hatod mo Ay, rito. sige na, tara, manakay na sa manakay ta, oy. Sakay ta diya sa yaha, oy. We pretend that airplanes in the night sky like shooting stars. I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Could we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Yeah, I could use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. Cause after all the partying and smashing and crashing and O, di ba? Gwapo siya? Yes, guwapo. Kamat sa ato niya. Yan! Kamu na lang, kamu wag man mo ato, oy. Ganahan ko lang ang tato Oh, ba? akatong dagag tato, di ba? Dili sa iyang dugan, umurag ka manipakya, umurag na sperm cell. Ay, my goodness. Oh, dili ka na ikog-ikog. Ginawa. Nice ka ang iyang tato. Ako tayo kauban isay. Asa ito? Tarap lang ni Ayan Buri. Ay, what's up? Lagi, oy. Ambot sa inyo ha. Basta. Wag ko'y kuhan sa iya. Oy, wag ko'y amor at sa iya. Ay, naunsa naman ka. Ayaw, sir, di ay mong hunahuna kasing-kasing sa mga lalaki. Maog yun. Maog yun. Sige, balik-balik itong munding nga marunong itong Super Saiyan og buhok. Ay, sige, gunaon na itong munding. Ang banggiitang kanding. Ayaw to. Lahi na ang Basta. gagog na ito eh. Unihilak na sa... Una, nanoong ko niya. Unsa man ang Lagot man amiga, mo, oy. oy. Lagot ko sa inyo ha, oy. Lagot. Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo,
I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. Kuya Helen, persistent kaayo si Junjun sa ako ya. Nga makigilaila o makigsuod sa kuha. I'm surrounded Gani ana, usa ka daw anak kuya. by peace. Baby, I can see your halo. Niduol siya sa kuha kuya. Grace, you're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade away. Oh, Day. Oh, nanay mga order, oh. Ay, lay, ginahanap ko din naman. Uy, noon sa mga itong umiga. Uy, sige mo na siya og nuktok. Uy! Wala, oy. Narokoy gina-una pa. Damot niyo, oy. Ay, Sa alam. ka, magwak og tubig. Abi ni mo, gawin na kuan ni kuan. Sir Luna, siguro. Naigo na ni atong kuan, naigo na siguro ni siya. Ato bang kuan ba? Kato ba si Junjun? Siguro. Ay, Uy! Speaking of the devil. Excuse me. Hi. Oh, hi. kagwapo niya. Uy. Hi. By the way, kasi mga pangalan si mong kauban. Ako si Charlona. Si Marian po ding isa, Marian Ondi. Ako din si Marian. Uy, among kaubahin si Anoy. Si Irene. Ay. Irene, no? Ila-ila na miya na, oy. Nagilay tayo, pero wako kabalo si mong pangalan ba? Oh. Ila-ila niya. Wala ka ba sa pangalan? Magunin, dool ko si mga gusto ko makabalo si mong pangalan. Kabalo na mi. Ikaw, Junjun, man ka. Okay, nasulti man ko. Namit kabutang sa script. By the way, Irene, unsay mong gamit nga cellphone? Smart ka o globe? Oh, ha? Oh, sorry. Samsung manggugo. Bayo. Pwede pa ngayon na yung number? Oy, bibigay na yan. Ay, excuse me. Manghawa na ita diri. Tanan diri, Marian, manghawa na ita. Ako, Ihatag Joy. ka number, day. Ay, nako, di pa ngayon. Hindi ko mga tago number, oy. Ay, dili siya mga... Ay, dili siya mga tag. Oy, hinay. Hinay yung telefon. Dili siya mga tag. Oh, ihatag na kong number. Nara, oh. Ayaw, ha? Ayaw, ihatag di sa Luna. Ihatag ko ni 0906. Nara, kuha na yun. Ano ka sunod? 2, 2, 3. Ay, dali lang. 09. Excited kayo. Sige, sa mga yan. Nara, 0906 Seryoso mo, mauna eh. 223-0989. Ay, balik ka. Amo bang anong ihatag mo na ninyo? Sagdi lang good. 0906 223-0989. Ay, excuse me, malakaw na ta. Pasagdi na sila diya. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can't Ayo! count on me. Ayo! Sama ka din. Uy, Sama ka. Naabli. Oy. Ay, mahing gabi. Manang! Oh, may gabi, porque sama ka. Ako rin si Junjun nang naaba si Irene diyan nang. Oh, Pwede ba ay rin ko, ako nga nako. Nga naman. kung pwede yung tama, bisita ko sa yahan nang. Oy, amisita ka sa kong anak, nga na imong gisuot. Sama na. O, unsa rin na sa kong Kasi grabe po ni mong tato niya, naka-sleeveless naman ka. Mauman ko'y trending rin sa mga kalalakinhan nang. Oy, Para makita akong tato. Tato ngayon. oy. Koy di koy, itong isda nga, inununan. Puro mo na isda na sa imong tato. Lami kayo na prituho ng uban na no. Ma, kinsa na ma. Ay, Irene! Oh, ay. Dido ka din sa mo, Junjun. Oh, mabisita ang tako Ay, ng malagay. pasundan na mong bisita, pasundan na. Kay,
Murag mayo na muluto ginununan da. Ay, salamat kayo. Before ko makalimutin, din ako'y kuhaan sa imo, ate. Hatag sa imo. Unsa man ni? Kuhaan, ate. Power cells. Oy! Oy, pagka-sweet. Uy, makayo ba ni sa lawas na to ni? Magkaayo kayo, ate. Uy. Oh. Natural herbal, ate. Dawata. Uy, bebe, dawata na to. Uy, salamat kayo. Kinanglan pa man ginisulti sa buhaton, no? Payo. Salamat kayo. Ay, sapayan, te. Sapayan. Salamat kayo. Oh, Irene, ha? Oh, doon na inimisita ni mo. Ha, at tumagan tawo, tarong kay... kuwan ka, giduaw ka ni. Gitarong ka. Gitarong ka sa pagpamisita. Umaw na nga, dapat, ha? Dili ka magkuan. Dili ni mo bastuson. Mama, oy. Ha? Oh, si mama, oy. Oh, basta gitarong gani ka sa pagbisita. Tarungon po ni mo. Sige. Sod nga rin. Ay, salamat kayo. Te, salamat kayo, te. Ayaw binastos diri ha. Ano, Binastos diri ka, bantay lang kasi ko ah. Ano, ay? Sa aking pag-iisa, di maiwasan maalala ka. Tamis ng iyong halik ang ulit Kuya Helen, na nagbabalik at grabe cute. pag-inis. Grabe cute, kuya. Kini si Junjun. Mangulit tao, cute. Yag yung pagdiinan ko niya iyang kaugaling ko sa ko, kuya, nga bisag di na ko siya type. Ay hanap-hanap Gani, kuya, dili lang na may tamoy na itabo. Daghan pa na itabo, kuya. Ako lang nang itel-on niya. pa rin ginagawa. Kataw, anak! Anak, pumunta ka dito. Bakit po, tatay? Anak, sabihin mo pag may nagtatanong sa'yo kung anong ikinamatay ko, sabihin mo namatay ako dahil sa AIDS. Ha? Bakit AIDS po, tatay? Di ba cancer ang sakit niyo? Sabihin mo lang na AIDS para wala nang magkakagusto sa mama mo. Nagpapasexy na. Buhay pa nga ako eh. Ay! Okay, kaya! Kuya, tuod mine. Ang naitabo, kuya, kay... Ang akong inahanog, ang akong mga barkada nga bayot, kuya. Mauna hinuoy magsigiog. Magsigsunggal na ako, kuya, ba nga. Sugto na ako si Junjun. Pero, kuya, grabe. Di na ko ma-imagine kay nga na siya, kuya. Kaya nailahan yun siya, kuya, sa muang barumbado kay kay tawhana. Siyempre, di yun kumusugot. Gani, o sa kadlaw ni anak, kuya, ang papa ni Junjun, miduaw sa among balay. Alam mo ba, pumunta ako dito sa bahay mo, Mare, dahil alam yung nawa ko sa aking anak na si Junjun. Ganun ba, pre? Ibig mong sabihin, Tagawag naman noon tadi. Buti mong ipasabot nga, nagbag-og yun ang imong anak. O ang hinungdan sa iyang pagbag-o mo, kining si Irene nga akong anak. Ma, O, tinuod na Irene. Alam mo, Irene, dati, hindi ko nautusan si Junjun, pero sabihin ko sa'yo, siguro siya nang susunod na maging mayor ng Manila. Uy, nabot man Manila. Padawarin mo, iba pa lang nabasa kong script. Hoy,
Unsa pa may gipaabot nimo day Mari oy? Diba? Bitaw, eh? Makakuan ka, makapabag-o ka sa kinabuhi sa tao. Mao dyan. Tungod nimo. Ambot lang nagyani. Ang si ambot. Kalimunog lamang ka oy. Abli, Sugtan na, sabi oy. mo kasing-kasing, uy, day, no? Sama na siya, uy. Tinuod ka na, day Erin. Abrihin na lang na imong kasing-kasing. Oh, pasudlo niya si Junjun. Ma, mamatay tayo na mablihan kasing-kasing, ma. Ambot kong ipasabot. Nga, pag ikugmaog balik, ayaw na nang pasirado-sirado sa imong kasing-kasing. Tama imong mama, day. Day. Abrihin na imong kasing-kasing, day. Sa dili pa na lugito ni John, ha? We're on the road. We move from place to place. And oftentimes when I'm about to call it home, we'd have to move along. Life is a constant change. Kuya Helen. Niabot yun og taas-taas nga panahon kuya mausa ka tuig. Usa na ko gisuwayan, gitry gyud nako pagsugot siya. Kay base dayo mausab siyang mabag-o siya kuya. Gisugot na ko siya kuya. Happy kayo siya. Life's a constant change and nothing. Tinuod ka? Dili na imo, joke-joke lang. Oh, siyempre. Salamat kayo. Irene, nga imong gisugot ang akong gugma. Why sa payan, pero nanginaot ko nga, mausap po din tawin ka. Dugay na akong nagbag-o, tungod og alang sa imo ha, Irene. Mo ba? Gibiyaan ako tanan mga bisyo. Syo. Oh, barka-barkada nga itong magahi kami. Humok na ko karon Irene, tungod og alang sa imo ha. Oo, maayo kong mawin na. Kaya ko, di ko gusto nga magbinuangay. Ako, usa ka tuig kong nagmuyab sa imo ha. Pero karon dili ti ka binuangan. Basta lang, kahit kung sa panahon nga mo binuang ka sa kuha. Usa lang kasulti. Unsa man na? Humano na nato dahil ang atong relasyon, basta ingana. Ayaw po. Dili ko mo binuang lagi. Basta i-promise na Oh, nimo, more pa. Cross your heart. Cross my heart. Hope to die. Karon? Ayaw sa karon. Magugmaan pa ganiti ka. Tara. Sumama ka sa akin. Alam mo na, dadalhin kita. Gusto mo gusto. Ang pawis ko'y tumatagaktak sa bilis, may pumapalakpak. Abutin natin ng langit, ibuka ang pakpak lang hapi ng halimuyak na mga bulaklak. Ako'y paro-paro, nakadapo sa iyong damo. Sa liwanag ng ganda mo, ang daming nabibighaning gamo-gamo. Ga. Unong sa kabulan nga nag-uyab. Ano man? Di ba dyan ko magka-angkla ni? Kau cute. Sige na gabi. Grabe ko pag-antos. Sa katuig unom kabulan. Sa may imong kantos ba? Grabe pag-antos nga. Bangintok na kayo ng kuto-kuto ni. Grabe ka bugat na yung kayo nito ga. Kau gid ha? Dili, biga. Ayaw lang siguro kay wala pa bigo ka try ana. Ay kabalaga ga. Hinay-hinayon ko na. Ay. Hinaingon mo, hinahinayong ko nimo. Ayaw pa. Ay, sorry. Ay, kinonsel na ni. Ayaw ka pa. Amar es cuando tú la abrazas y te olvidas del tiempo. Amar es cuando tú la ves y te pones nervioso. Ikaw? Ay lang ba?
Grabe ka anything drive, Max. Pa? Ayun ka ba? Ano may inay ka? Inay ba? Yawan, mausap at tingin drive, Max. Usap na yung tingog. Aga ba? Ayun ba? Inay ba? Inay ba? Inay. Ikaw ha? Inay, rabito na. Ikaw ha? Pasaway yung ka. Gusto siguro kang sabayan. Agoy. Ano? Oo, ka na. Ikaw ha? Oo. Unsay agoy? Perting aguyap. Agoy na. Kini. Ngilo. Ngilo di ay ha? Muna mong ipangita ha? Kana ha? She's faced the hardest times you could imagine. And many times her eyes fought back the tears. And when her youthful world was about to fall in, each time her slender shoulders bore the weight of all her fears. Kuya Helen, Gabi, kuya, sultihan ta mo. Dito kit sa iyahan naguba ang pagapaga sa utot ko ya. Ambot ba kuya, oy? Nahatag mong ginako akong kinabuhi sa iyaha. Kamundi nga buutan wala. Oh kuya, malipayo na po ko kay nagbago naman siya, ana. Wala naman siya nagkuain. Wala naman siya nagbinugoy. Hangtod nga, doon na to'y usa ka adlaw kuya nga nahitabo. Uy, nung sabang ka? Mutago ko. Gigo ko, pulis! Igsabagan ako diri, ha? Igsabag. Yan naman na ba? Ano may problema dahil niya mo? Anong... Kung saan naman pug ka? Doon ako gikulatan sa kanto. Kapag kaya naman kayo. Kalagot naman. Lana po na yung anak ng mga trabaho. Oo, ang mga pulis umurang nangita na po na si Muaba. Asan? Oh, nanungkap na sa mga silingan. Tago, diri, oh. Saan ka matago, ane? Ayaw mabasa ka sa mi. Ayaw magsaba. Mutawas ka sa mi. Kalagot ng katuhanan niya. Kung saan na lang ni Karon, manuktok na diri Karon. Tay, Karon ba? Uy, tao diri, sir! Uy, tao diri! Usa ba ito? Diri ba nanago? Si Junjun? Ha? Antay alias Commander Kagud? Ha? Sir, kanang wala may ni Kuan diri. Wala may ni Dagan diri. Ako naman sa diri. O, naman nagubok manggay ko. Sorry ka, miss. Sorry ka. Kung makitaan mo siya, ina siya. Kung pangitaan ako siya. Kuya Helen, daw sa wala mangyapon nagbago si Junjun. Pero kuya, sultihan ta mo. Murag dili gud ako madawat kuya nga mapriso si Junjun or malayo siya sa ako. Kay pwede gina akong inlaba sa iya kuya. I really love my boyfriend. Kuya, karon ako na-realize nga pwede gina akong gugmaa nga to kan Junjun nga unta. Barumbado man unta ni siya. Kuya, please tabangi og tambagi ko ninyo. Angay ba na akong hunungon o gumanon kini akong gugma sa iya, ha? Kuya, may gugma pa ka akong balik? Please, tabangi og tambagi ko ninyo. Inyong magtatampo? Irene.